makadaog, nag-live oh. Borogod, kay gimingaw na sila sa live na to. Saban na ka nag-live na ko na. Oh. Mabuntang yung tanan diha mga igsoon. Wala na po nakita ang kuwan na ko. Mo-appear ang kuwan ba? Okay na. Wala na ko mag-cross-post da. Kuan. Slow connection. Shout out. Pastor asa kadapit sa Cebu karon ako kuan. Singa ning nga hotel na? Cityscape. Cityscapes Hotel, brother. Cityscape di. Kay naami diri nag-check-in kay naami attend may convention. Ang convention giheld sa Golden Peak. Sakto ba kulab? So live ko kay gimingaw na og live ba. Mabungahong adlaw yung tanan diha mga igsoon no. Ako sa ni share, sinsya na mo tay live kay naami Cebu karon mga igsoon ni attend ta convention no. Shout out Pisigami, Luzon, Visayas and Mindanao. Naami dire so this time nagpaulay sa mi kay na may meeting sila dito. So, balik merong gabi So nami sa hotel sa among gistehan, Cityscapes Hotel. So mag-live ta. So ni share mga iso, share na to atong kuan magsaba-saba taron. Praise the Lord usa man nga. Sa mo man. Try daw kuno paong aning suga diri lang. Lain man lang. Dili ko lang kana labo. O ikaw is ayo lang na. Si kuan na. Good afternoon, Sister Bonifacia Cuevas Sinis. Tanang taga Cebu, be. Mabungahong adlaw nyo dan, ha? Ako diri, gatikaw-tikaw. Salamat sa Ginoo. Samaw. Kana, okay na ni. Samaw, mangyapon. Nakasamaw ang pikas. Okay, balik diri. Nyapaw nga dito. O, kana. Okay na na. Dito ang samaw. Hello, again. Da ako, Cebu. Ay, si Antel Kanus-a ka diri, Pastor Kuan, brad. Kanus-a ba nila? Friday morning? Friday morning. Praise the Lord. Watching from Singapore, Wibe Jane Golben. Mabungahong udto nyo dia. Waiting sa flight. Aampi, I declare God's protection. Igsoon, God's protection. God's favor. In Jesus' name. Share sana ako mga igsoon ha. So, you can share our live this afternoon. Unya, pwede sa ninyo i-mention yung mga higala sa comment section. And you can also type at followers, at highlight, at everyone. Shout out sa Sister Jerlyn Cadorna. Shout out sa tanang kuan dahil habi ka na nga mga followers ba o ka na subscribers. Praise the Lord. So nakita magbakanti ha, live din ta, anak man tayo igsoon. Salamat sa Ginoo sa opportunity, no? Praise. Watching from Bukidnon, narabay taga Bukidnon rin, Mindanao, daghang kay ba? From Pisigami, okay? So, ako sa ni-share mga igsoon. Shares ako mga igsoon.
imong sit-sit. 40 viewers this time. Alright, so may watching from Singapore. Mayong hapon, Pastor, from Angel Rose. Watching from Cebu City. Na ako sa Cebu, Sister Rowena Sumayang Navarro. And of course, from Cagayan, Mayli. Okay, Cagayan de Oro City watching. Okay. So again, ako sa i-share mga igsoon. And then i-share sa nako ni sa sana share din. Alright. Mayong hapon, Pastor watching from Mabinay, Negros Oriental. God bless you more. Di Tumal Kadayuna, Mizraim. Okay. Mayong hapon, Pastor from Maniha, Miguel Vincent. Anyway, shout out sa tanang mga subscribers da nato, no? Ani nga page, and of course sa tong mga star senders, salamat kayo. Kabalo na gyud mo wata na ngayon apan. Thank you kay sa nagsend, no? I appreciate it. God bless mga igsoon. Again, di kami Cebu mga igsoon, no? Pasensya na. So, ning pahulay lang tadli sa hotel unya wala na ko sayangi ang panahon mag-live ta. Kay meeting man dito. So balik mi dito sa muang binyo tonight. So I grab this opportunity to share the word of God, of course. Praise the Lord. Hallelujah. Shout out to Nana Janet. Thank you, Pastor, sa topic. Okay. Watching from UAA, Remark Diacamos. Shout out na ako doon ng kapulisan, nagtanaw karon. Luzon, Visayas, Mindanao, Campus, Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, no? Shout out sa kuang station sa Clarin nga kanunay kung nagtikaw-tikaw og nagwali sa pulong sa Ginoo as their PNP life coach. Clarin Police Station og sa mong hepe nga si Police Lieutenant Chief Amado Amba. Shout out Cebu City Jail. Na ako sa Cebu karon. No, di lang ko pwede magsulod diha. Mandera, no? So, shout out Cebu City Jail, tanan mga brad na ko diha. Shout out to Brad Aris, Brad Mago. Shout out diha ang asawa ni Brad Mago, si Ma'am Lovely. To shout out si Brad Ibangbe. Shout out na ko tanan diha, si Brad Jao, Brad Kenneth. Tanan nga nasulod sa Silda, Brad Ayan. Shout out Maximum 4, shout out Maximum 19, RDC 123, and then kita tada pohon sa this coming anniversary as your guest speaker this coming June 9. Kita tadiha para sa kamayan sa Ginoo. God bless you more, Brother Remark Diacamos. Shout out from Antipulo, Wilflor Galano. Anyway, again, shout outs tanang mga nagtanaw dire from PC Game, inami diri attending the attending the convention. Ang tawag ato is National Convention. Okay. Praise the Lord. So wa sad ko na OP mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay lumilom ako sa kilid-kilid ba, pero naamday tayo daghang kaila mga followers na to from different places in Mindanao, Cebu. So at least wala ko naghilom-hilom. Praise the Lord. Himaya sa Ginoo. Shout out from Bolo City, Sister Lynn Sebrin Ponciano. Okay, salamat sister. And from Davao del Sur, dahil daghang taga Davao diri karon, Loy Simbahon Dumabok. And shout out sa Nico Andy from Bayugan City, Phil Cortez Pipito, and of course sa one of the permanent resident in Japan, si Sister Concepcion Castino Kobashi. Okay? Tanan-tanan nga nagtan-aw karon sa tibuok kalibutan mabungahong adlaw. Before we pray,
I just want to encourage everyone as always to invite your friends to follow our page or to mention your friends and loved ones here in the comment section. Wa ko na yung shout out ang tanang ng mga taga Pisigami nga nakakaroon dito sa Session Hall namo sa Binyo. Okay, praise the Lord, hallelujah. Shout out Pastor James from Riyadh. Papire-request ng lalaki nga kusog magpasakit sa ilang mga partner. Agoy. Sige, yan po na to na. From Almera, Luwayon, Quaris, Madaga. Actually, daghang kay mga nag-message na ko mga asawa na igsoon. So, sige atong i-pray na lahi ng panahon ron. Okay? Shout out, Pastor James. Thank you always sa prayer. Les Bill. Okay. God bless, igsoon. God bless. Naka sa prayer na ko. Okay? So, anyway, before we start to pray, to ang topic for this afternoon is ako ning giuluhan og God of chances. God of chances. So, bisag unsa man igsoon ka makauulaw, siguro let's say makauulaw or dako na jud kayo nga guilty na kayo tong sala bitaw. Nay paglawom sa Ginoo. Amen. Nay chance. May hapon pastor nalang ko'y panguntanawon sa man. Say pasabot sa tulo ka persona. Taas gani ako kang pasabtog mayo nigson pero di na ako pwede ikuan diri igsoon kay kuan man kanang taas madugay ta ba no siguro sa message sa inbox. Okay, may hapon pastor watching from Davao del Norte, brother Jerome Gabotan de la Cruz. Shout out sa Ginsularan, Duero, Bohol. Kay Dispiras ron diha agukoy aroy. Bram, shout out ko na, Dispiras ko na daw. Ingon si Sister Concepcion Castino Kubashi. Thank you always sa prayer, Pastor James og si Cecil. Sister Gomes Mary of Australia, kanunay, Diyos kang giampot. Tabangi ko gampo, mga kauban, mubalik sa akong family. Sito ba ko? Okay, from Tribo, Judah. Sige, atong i-pray na igsoon. Okay? So let's pray na. Let's start to pray. Okay, atong i-welcome ang presence ni the Lord mga igsoon para makasabot gitag maayo ba sa iyang mensahe karon no? And kay kung kita-kita naman gud interpret sa pulong sa Ginoo. Dili na to masabtan no? Ato-ato ba no? So that is why atong i-welcome ang presence ni Lord para mas masabtan nato. Amen. Okay, so let's pray. Father in heaven, thank you, Lord, for another blessed opportunity despite of our busy day. Busy kayo may Ginoo sa among mga responsibilidad na yung mga event or appointment, but still gitagaan minimog higayon, Lord, nga mamalandong sa imong pulong. Salamat kaayo. Lord God, before we start, before we proceed, first and foremost, Lord, as always, search our hearts. So siya mong kasing-kasing Ginoo. Kung naman kayo makita, Ginoo, nga mga bugtang, waka nalipay, pasahilua mi, Lord. Make us worthy. And tagami kasing-kasing madinawato, mapainabsanon, kasing-kasing willing musunod kanimo, Ginoo. We adore you this afternoon. Wala mi nag-isaw, relihiyon. But we lift up only the name of Jesus Christ. Tagaim kaalam nga langit nun. Panalangini, tanang nagtanaw karon, Lord. Tanang mga followers, viewers, listeners. And bisan pa man ang mag-replay ani Lord, bless Lord God. As we listen to your word this afternoon, let it be, Lord, nga mabati na mo imong presensya. Mabati na mo imong gahom, imong dihog, imong hikap, Ginoo, imong comfort, ang manifestation sa Holy Spirit among masinati, Lord God. Ang imong anointing, kay kung wala imong dihog, Ginoo, walay kapuslanan. So Lord, we welcome you, Holy Spirit. We welcome you sa among pagabuhaton karon. Let your will be done. Bahala na ka. I pray for fresh revelation. Mamuhat ka sa matag usa ka namo. Thank you for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Shout out Sister Giselle Odbena Logroño. And to Blas Mauro Yana Maslog Potong Lagang, okay, from Logreto, taga Logreto, Cortes, Bohol. Hi, Oy, Brad! Nag-isgot dyan minimo, Brad. Nag-uban mi pastor ganina? Pastor Rone dito sa iyang hotel, sa kasayang room dito mi. Bulag man mi. So dito mi na niudto. Nag-isgot minimo. Nya, karon ning transfer mi diri kay balik ra mi karong gabi, makita na pud mi unya.
God bless you, brother. God bless. Padayon, tabanti, ta nakasugong prayer kanunay. Watching from Itsuki. Ang akong anak po si Itsuki na dare. Asa mag anak? Hi, anak, be. Anak, kitang naong. I-regards my sister sa Itsuki. Kinsa to, si Giselle Odbena Lugronyo. Praise the Lord. Okay. Hallelujah. God bless you po. Pastor, God bless you more. Ling Perialdi. Shoutout din ako si Sister Lilia o si Brother PD Pinola from Dawahon, Leyte. Okay. Hello, Bibi Itsuki. Kuno si Itsuki, diha ni siya na mugna sa Itsuki pod kay na nabuntis akong asawa. O dara, Itsuki. O dara, say hi akong asawa og si Itsuki. Nag-relax. Mayong hapon, Pastor, og sa timbok pamilya. Okay, let's start. Okay. Plano may mag-relax ba after this? Matug ko. Okay, so let's start. Again, just share our live this afternoon. Mao ni nindot imaritis ipakatag igsoon pulong sa Ginoo. Okay? Or i-mention yung mga higala diri sa comment section igsoon. Og namo yung mga naibaluan igsoon nga mga kailan ninyo nga murag depressed kay bitaw, tanaw nila nga wala na gyud paglaom sila kay dautan sila kayo. Pwede ninyo i-mention. Salamat kayo, Pas. God bless you, Brad RR. Hallelujah. Amor bang giingnan sila nga kanang matubuhol, Brad. Ambot ato kuan ba to magsabot-sabot tanon dito kay ugma adto naman mi dito sa hotel nga ilahang gi-stayhan adto mi balhin mi dito check-in sa taas. Kita mi dito, banding-banding mi. Hallelujah. So let's start. Teksto na to ning suon. Adungog na mo ani Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. One of my favorite verse in the Bible. Kay mao ni akong gikuha kusog diri nga verse nakakita kong paglaom igsuon. Okay, so Isaiah or Isaias 1:18. Hello Brad, shout out akong bana nga ngadto sa Turks and Caicos, Brad, sabi ni Dibena Canubas, okay. Shout out. So akong basahon mga igsoon. Isaias 1:18. Ingon diri pulong sa Ginoo. Again, atong tema for this afternoon is God of chances. Ang Diyos sa mga kahigayunan. Amen. Isaias 1:18 nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kini dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Tagay og tubig lang. Padaraday. Alright. Kung balik ko nigsoon, Isaias 1:18 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Isaias 1:18 nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo og maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kini dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Okay? May pulong sa Ginoo mga igsoon. Wait sa kadiyot. So, aning atong nabasa igsoon sa pulong sa Ginoo igsoon. Diri gipabati, diri ta gipahibalo sa Ginoo nga siya di ay God of chances. I mean is ang Diyos igsoon nga tong gilagaran, Diyos siya sa mga kahigayunan. So nay paglaom sa Ginoo igsoon. Imagine nag-ingon ang Ginoo ngari kamo kay maghusay kita o maghusay kita bisan unsa ka pula sa inyong sala. No? Bisan unsa ka pula, no? Pula kayo ngano man ang atong kasing-kasing daw tungod sa sala. Okay? Ang next line, maputi kini kaayo bisan pa kini dagtong pula pagyud kanang dagtong pula. Grabe na kay namura na sa itom na gid ba? Nga lahi nga pagka-itom nga murag lahi nga pagkapula murag sagol itom or dark kay ba? Ano? Maputi kini sama sa balhibo sa karnero. So, atong nakita diri, atong pamalandungan mga igsoon nga sa Ginoo di ay bisag unsa ta ibutang ka lang og unsa ta ka makasasala nga grabe ka kana bitawng grabe ka dautan na gid ta nga tawo nga murag bisan ang mga tawo dili na mo dawat i-reject na lang ta tungod sa kadautan salot sa katilingban nga murag kita mismo kabalo ta bang atong sala makauulaw kaayo atong sala dako kayo nya guilty kay ta
Nga naulaw ta mo duol sa Ginoo kay dako mo gani kung sala niya unsa naman wala na koy lain ani nga gipaabot kamatayon or unsa man ni consequence kay dako na jud kaayo ni apan ang Ginoo ning ingon mga igsoon sa pulo nga bisag unsa ka pula atong sala bisag unsa ka dako it means bisag unsa ka dako bisag unsa ka makaulaw di ta angay pasayloon di ta angay higugmaon kay salbahis kay ta barumbado makasasala kay ta pero nang ingon ang pulong sa Ginoo iya kining papution sama sa balhibo sa karnero meaning igsoon walay sala nga dako kayo nga dili pwede mapasaylo sa Ginoo bisag ingon pa sila nga kanang salaa is tawag ganang salalat na may mortal sin unsa man ang salaan ano nay paglaom sa Ginoo. As long as muduol ta sa Ginoo, magpaubos ta, dili ta magpakaruning nun. Atong ang kuno ay mo accept ta ba nga Lord mao gini. Hoyang ko mao ni akong gibuhat Ginoo. Unya maulaw na ko muduol ni Lord kay dako kay ni. Guilty kay ko Ginoo ko ning gi-admit maulaw ko nimo. Si Lord igsoon nagpahinumdom nga siyang Dios sa mga kahigayunan. Nga bisag unsa nato kadautan. Ako na igsoon katong pagpilmiro na kung duol sa Ginoo. Nya para nako murag maulaw ko manaba jud kay Ginoo kay nagduda ko manabay Ginoo wala so ako igsoon nagpabaga ko kay ulaw na kay duol sa Ginoo kay upiring gud sa simbahan hala og ikapulo mga kwarta ko na mga sa Ginoo man guna hala og ikapulo pero akong kawato naron ipalit og syabo ulaw na kay ba mo duol ko sa bahisan ako mo duol sa iluon mga so for me mga igsoon I'm not dili ko deserving dili ko angayan sa gugma sa kaluoy sa Ginoo. Dili ko angay pasayloon angay kung patyo angay kung ilansang kay akong gibuhat dako kayo. Akong gibuhat makauulaw kayo. Ang akong gibuhat iskandalo sa akong pamilya kay akong mama o papa pastor. Nagdalag simbahan, respetado sa buhol, ilado, nindot og record. Pero akong gihugaw-hugawan lang tungod sa akong kasalbahis, kadik-adik. No, ka maldito. Nanindag siya buon sa man diha basta grabing basta dautan kaayo. So para nako igsoon ulaw kay mo duol sa Ginoo bitaw kay para nako tinuyuan jud akong gihimo kay kabalo ko nga di maayo ni but still intentionally buhat jud nako. Kung mama maghilak na tungod nako kay grabe. Salbahis kayo. So katong moment igsoon nga mo surrender ko sa Ginoo. At first ulaw kayo kay murag para nako bitaw nga abi kay nana ko sa peak murag katapusan na bitaw nga murag crossroad na ba nga or ibutang dala nga ni saka kog bukid nga wala na koy laing mabuhat ba nga mulukso na lang ko kay kung mubalik ko na idako kay buaya nagkatang nako or lion so mubalik ko patay ko so ang akong safety mulukso so namahala ko igsoon kay nagkuan na lang ko ba no akong gikaon akong garbo nga gi-humble down akong galingon niya akong giangkon akong sala mao ni kay para ako ulaw kayo, grabe akong gibuhat, nakabuntis, babae na, basta grabe. Saglain-lain lang babae gilantan, o gihilabtan, no? So nagaingon ko nga, dili ko deserve sa love ni Lord. Dili ko angayan niya pasayloon, dili ko angayan niya kaluyan. Apan na ako'y good news niyo mga igsoon. Si Lord, igsoon is the God of chances. Ang Ginoo wa siya pakialam kung unsa ka, kinsa ka. Unsa imong pagkatao kaniadto pila ka bug imong napatay unsa ka kriminal ang gitan-aw ni Lord nga mulakang baka nako anak og muduol mubalik baka nako mangayo kag pasaylo kaluyan di ka kaysa Ginoo igsoon na paglaom basta buhi pata as long as we are alive right now still enjoying the free air nga atong giginhawa karon na paglaom sa Ginoo imagine unsa man ni ngari ka mo magusay kita bisan unsa ka pulang inyong sala maputi kini kaayo dili lang kay maputi kaayo pag bisan pa kinig dagtong pula maputi kini sama sa balhibo sa karnero so nay paglaom nay pag-asa naay kabag-uhan naay kapasayloan sa Ginoo basta mo duol ta nga sincere no paubos ang kuno lang dili ta sig justified nga kuan man God Lord, tungod man God ni kuan nakasako, tungod man God Ginoo sa akong barkada kay natintal ko, nasipyat jud ko Ginoo kay no ayaw, ang kuna na lang nakasala ka. Dako kag sala, makasala kang dako, salbayis ka dautan ka di ka angayan. Amen. Atong ang kunon we just have to admit it and then
Mga itag kapasayloan sa Ginoo kay ingon si Lord, bisag unsa ka itom kapula dagtom pula ang atong sala, maputi kini sama sa balhibos karniro. Ako igsoon pila ka mga disciples nako in online o sa personal gyud. Personal mismo. Karon gipiyal sa Ginoo mga disciple nako igsoon nga dili ang ngayong pasayloon. Shout out nimo brother nagtan-aw ka diri, nay usa na ako ka disciples nga grabe. Di mabangbang igsoon, di gyud ang ngayan. No, di lang ako i-mention, napay time sa una igsoon nga na sila giihaw. And then after nila giihaw kay murag ito yung gingon ngit-ngit pa or buntag pa mahiyag pa ba. Yeah. Before nila ilabay ang patayang lawas kay nagpaabot pa sila sa adlaw ba. Unya sa kay murag hayag dito, murag hayag pa unya ra inig ngit-ngit na ato ning ilabay. Di na ko i-mention og bisan dapita. So patay na diha nagbuyod. Ila pa nang gipatungan tabunan na nila og kanang banig. Nya nanuyop sila dito sa ila pang gipatong ilang tiil sa patayng lawas, nanuyop sila. Dagkan gikog mga ingana nga mga klases tao pero nabag-o karon. Nabag-o gitagag higayon sa Ginoo nga magbag-o. Gitabangan sa Ginoo nga mabag-oban sa iyang grasya, iyang tabang kay ni duol man pod. The truth is this, si Lord igsoon, mutabang gyud na nato basta mo duol lang ta, basta mo tabang pud sa atong kagalingon. Kay walay sala nga grabe kadako nga dili niya pasayloon. Makita gali sa Ginoo nga sincero ta nga ni duol ning surrender sa Ginoo. Nagpaubos sa atong kagalingon igsoon din si Lord, anak dali. Remember the story of prodigal son? Ang katong anak dito ang ngayong pasayloon, salbahis to. Katong anak igsoon, katong manghod. Intentionally yung gibong sala. Ingon siya, pa, tay, ambi na akong mana, be. Ambi na. So, gikuha na iyang part, iyang mana. Minglakaw siya dito, igsoon, gihurot niya yung kwarta ito sa kahilayan. Unsa lang mga bisyo, mga tanang klase sa kabuang o binuang. Iyang gihurot, kabalong siya, nga di maayo. Siya mismo yung hawa, nimbiya sa amahan. Kabanday mo, sa diyang naglisod siya. Sa panon nga, na siya kwarta, naglisod na siya kaon, nagkagidlay na iyang kinabuhi. No? Minguli siya siyang amahan. Pag uli niya igsoon na ba'y daghang istorya ng amahan? Wala. Layo pa pagkakita sa amahan nga, uy, hinguli akong anak. Daga ng amahan, may ninggakos. So, diyan na ito makita igsoon nga, ang para sa Ginoo ang iyahang gitanaw kanang ang pagbalik nato niya, ang atong paglakang paduol niya. Dili na niya kwentahon tong mga sala nimo nga nang rape ka, nakapatay ka, na maligya kag shabu, na kay gikulata, na kay giihaw, giluba dito, no na kay kabit, unsa man diha pila ka kabit nimo, lain-lain nimong laki, lain-lain nimong babae, daghang ikag-uyab, no? Manggiitan kang palahubog. Dili na, wala na gikwenta sa Ginoo. Ang gitanaw sa Ginoo nga ning step forward ka paduol niya. Then, dawaton ka niya, sayloon ka niya. Ingon ang 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. Sa di nga itong ikumpisal, maginulsol sa itong sala, automatically, limpyuhan ta sa Ginoo. No, dili na maingon ang Ginoo, katong ano, wala na dagang istorya. No? Katong story sa prodigal son, sambingay lang na igsoon sa karakter sa atong amahang langit nun. Nga atong amahang langit nun, kung muduol ta mo, balik ta niya, bisag unsa kadako sa atong sala, igsoon, wala na siya dagang istorya. Kay numdum ba mo igsoon nga sa ding balik ang prodigal son, salbahis nga anak sa amahan. Ningingon ang amahan nga, ikaw munggod, dili na unta ka nako, buhong ka sa akong panalangin, buhong ka sa kwarta, pagkaon, pero ning biya, wala. Pero wala mo iboy ang amahan. Ang amahan wala maghisgot sa iyang mga kaniadtog sa wala. Dali anak. Pag-ihaw mo na, magpista na kining abot ang akong. Diba? Patay na niya nabuhi. Imagine that's the love of our Heavenly Father, igsoon. Bisag unsa pa ta ka salbahe sin. Even though how many times gi-disappoint nato si Lord. Kabalo ka nga imong gibuhat nakapasakit sa Ginoo, nakapag-grave sa Holy Spirit. Apan kung mobalik ka sa Ginoo igsoon, mangay kag pasaylo, maghinulsol ka, buhi pa man ka. Nangay paglaom. Daghang kay naghikog na depress igsoon kay ang uban wa kagwanta, murag si Judas bitaw. Si Judas igsoon sa dihang nagilty siya kay iyang na-realize nga iyang gibaligya ang Ginoo igsoon. Siya hinungdan nga madakpan si Jesus, wa siya kadaog sa or kabarog sa guiltiness. Naghikog siya ingana ang ubang Kristohanon igsoon. Na depress mao to nga
Wa na lang kay uwaw kay dako kay ang sala ato ning backslide ato wala gid ning balik kay namatay sa wa naghigog pero napatay ang espirituhanong kana bitong ang ilang relasyon na sa Ginoo. Namatay ang iyang commitment sa Ginoo. Kay nauwaw siya sa kadako sa sala, no? Murag si Judas naghikog. Si Judas lang physically. Pero ang ubang mga Kristiyano nigsuon na backslide na uwaw kay dako kay ang sala kay nangabit nga na niya nagsugod nagwali, nakabunti something ana uwawa na kay balik noon. Sayop na. Once mauwaw kay igsoon paminaw mo, magilty ka unya mura kag mauwaw niya mura kag maguol, ma-depress ka, ma-down ka kay nakahimo unda kung sala niya, mubiya lang ka sa Ginoo. Dili, that's not the will of the Holy Spirit. That's the will of Satan. Kaya ang yawa igsoon i-discourage ka. Ang yawa i-remind ka sa mong dagko kay sala mga makauulaw nga sala. I-remind ka kanunay sa yawa, but when the Holy Spirit convicts us, convictaron ta, ipaduol ta sa Ginoo. Pahinolsolon ta, ipaubos ta ang kunay mong sala, balik sa Ginoo. Buhi pa man ka, buhi pa ka, balik kay samtang buhi pa ta kanunay ginanay paglaw. Imagine bisan pagdagtom pula ang imong sala, birting ituma. Unsa man kapila man ka nanulis, kapila ni ka nakapatay, nang hilabot ka, nangamang ka diya, kapila ni mo hilabti ang imong kuan. No? Buhi pa ka igsuon, samtang buhi pa ta, dako pa taghigayon nga mubawi sa atong binuhatang hiwi. Buhi pa man ta. Dako pa tag chance nga mabag-o o bag-ohon sa Ginoo basta mangayo tagpasaylo mo duol ta with a sincere heart like me. Ako na nagibalik-balik, praise be to God, praise the Lord. This time more than 13 years na ko. More than 13 years na ko nga na-set free from the bondage of Satan, drug addiction, alcohol, nicotine, rugby, bulkasil, syrup, marijuana, tanan. More than 13 years and counting, no? Di sana nagsugod, ning duo lang ko sa Ginoo. Nagpabaga ko. No? Guilty kay ko, ako nagpadala sa guiltiness. Usahay igsoon kay mura bitaw maulaw na ka kay dakuha na niya kung sa layon sa nalay kasulti sa uban. No, ayaw na sa panuway na ng mindset. Duol ta sa Ginoo. Kay diya sa Ginoo nay kahigayunan. Nay chance. Kunya bag-ohon ta, pasayloon ta, papason ng atong mga sala. Kunya gamiton ta sa Ginoo. Pareha na ko igsoon. Amen. Ana igsoon so sa Ginoo igsoon samtang napatay kinabuhi ako na ibalik-balik. Nagid tay paglaom. No, bisag unsa ka makaulaw even though how many times gi-disappoint na to si Lord, gipasakitan na to si Lord, gipaguol na to si Lord sa ato mga desisyon bisag kabaluta nga gikonbiktar na ka sa Ginoo nga mauni buhata ayo lagi na buhata nagtuman ta. So kabalo ka mismo nga si Lord naguol nasakitan sa imong gibuhat kay kabalo na ka sa kamatuoran, no? Dako kay imong gibuhat nga sala na nabuntisan ka or nakabuntis ka anara man na nakakumit kag premarital sex unya worship leader nakanaka sa worship team basta daghan kay kagibuhat nga mga sala nga makauulaw apan igsuon ingon ang balang kasulatan bisag unsa pa nakadako dagtumpula dako na kay na di na siya ordinaryo nga sala apan ingon ang pulong sa Ginoo ingon siya ari dali kamo ning invite siya dali ngari kamo duol nako amen duol nako amen ngari kamo kay maghusay kita bisag unsa pa na inyong sala bisag unsa pa kana kadako inyong sala bisan dagtong pula pa kini maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kaning word nga maputi kini sama sa balhibo sa karnero meaning naay kabag-uhan naay paglaom ni kanang maputi kay kanang dagtong pula murag wa naay chance nga mausap ang imong color ba kay grabe na gina pero naay paglaom maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kana kung muduol ta sa Ginoo. Kana kung magpabag-o ta. Ako igsoon na bag-o ko. From 16 years in drug addiction, unsa man tanang klases kabuang mga binuang tanan, mga droga, mga illegal igsoon, mga daotang bisyo. Na bag-o ko. Why? Because nagpabag-o ko sa Ginoo. Amen. Ang tabang manggo ni Lord igsoon, ang miracle ni Lord is always available as long as muduol ta niya. Nabag-o ko o karon gigamit sa Ginoo kay nagpabag-o ko niya nagpagamit sa Ginoo. Amin. Anara. Igsoon ay paglaom sa Ginoo. Nindanaw ka karon kung nakay mga gibuhat na sala nga behind ba, closed door, in your private life ba. Wala ka baloy mong asawa, imong bana, wala ka baloy mong pamilya, imong pastor, or basta tago ra gihimo na nimo sa tago, but in public
humot kay ka pero na kay gihimo nga mga dinagko nga sala sa tago igsoon. Nya karon murag nagdry na imong relasyon sa Ginoo kay naulaw ka sa imong gihimo. No. Ay padalas ka ulaw sayawa na. Sayawa na. Panundog ni Pedro. Sadang si Pedro iyang gibakakan si Jesus 3 times. Ning tutugwaw kag manok. Nawaw ba si Pedro? Nagilty ba siya? Si Pedro sa iyang gihimo? No. Yes, nagilty siya pero wala siya nadala. Di siya parehang Judas. Sadang nagilty si Judas, naghikog. The same moment ba yato? Di ba? Mao to nakasala kato man to gibaligya ni Judas. Si Jesus. Then after that, pila ka minuto or oras, si Pedro po nakasala, namakak 3 times. Parehas lang duha apostoles nakasala, si Judas lang nadala sa guiltiness ba naghikog apan si Pedro nangayog pasaylo. Ning duol. Nya wala na na-record nga si Pedro nakasana po balik na makak na po wala na. Kay the truth is this, mo na gitawag og genuine repentance. Genuine repentance means is unsa nang ginulsulan nimo sa Ginoo. Imong gisurrender sa Ginoo, imong gibuhian, gitalikdan ay nabaliki. Amen. Nay progress ba? Ana na siya, genuine repentance. Genuine repentance means nana siya sa 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name humble themselves, no? Pray, seek my face and turn from their wicked ways, man to, something ana. Turn, talikdan ng binuhatang dautan mo na paginulsol nga tinudanay. Amen. Inga na, Ikson. Once buhato na ni mo, sa kunsa pa nakadakong sa laig, Ikson, mawagtang na. Papaso na sa Ginoo, tagaan kag paglaom sa Ginoo. Tagaan ka bag-uhan na imong kinabuhi. And after that, gamiton ka. Di man ka magamit sa Ginoo, di ka na bag-upod. Usa sa purpose nga nung bag-uhon ka sa Ginoo, kay gamiton ka niya. Dis kagikan, gihulbot sa kangit-ngit. Pabalikon ka dito, aron musidla ka. Kahayag taigson. Amen? Nay paglaom sa Ginoo. To all of the viewers this time, nga nay nagtanaw karon nga nakay mga sala nga tinaguan nga dagko kay nay paglaom sa Ginoo. Ayaw padala sa guiltiness, nay paglaom sa Ginoo, duol bag-uhon ka, usbon ka sa Ginoo, gamiton ka sa Ginoo. Kanang kasinatian nimo nga dagkong sala magamit na nimo as comfort sa uban sa mga the same situation nimo. Na ana ako igsoon. Nganong effective ko ron, glory to God lang. Dili kay maayo ko mong istorya. Dili kay baga kog naon kung dili tungod po ni sa akong kasinatian. Effective ko sa mga kriminal, sa mga adik-adik nga naman, diha ko gikan. So, ang akong kasinatian sa una nga nindool ko sa Ginoo, ni surrender ko sa Ginoo, naghapa ko na ngay pasaylo, naghilak, nagagulo igsoon. Gibag-o ko sa Ginoo, gipasaylo ko, gilimpyuhan, gigamit na sad ko sa Ginoo karon sa mga pareha o kahimtang nako ana na. Amen. Sama ra na ninyo. Ayaw mo ka ulaw sa inyong mga sala. Ako dagko kay kog sala nangamang ko og babae nga dili ko anak ko, no? Dili jud kanang binyo na adultery, nakakuan ko na ma-consider na siya adultery. Kay bisan pa og single ko niya nga ako ang gikamang dito. Binyo naman to, adultery. Dagan mga uyab nako tagtulo, ana lain-lain hilabtan ako. Normal ra kanin ako. Nya anak ko pastor ulaw kay na, nakana lang mangawat og kwarta sa simbahan, o piring og halat ulaw kay na. No? Pero gikaon ako akong garbo, nagpaubos ko, giangko na ako tanan, Lord, tabangi ko. Kapoy na kayo ng ginabuhi di ko ganahan ani. Baguha ko, pasaylo ako, dagko kay akong sala. So gipasaylo ko sa Ginoo, gitagaan kong bagong kinabuhi karon, gigamit ko sa Ginoo para sa mga ngadto sa mga parehang situation ako. Ana mga igsoon, so nay paglaom sa Ginoo. Ayaw padala sa ingana nga guilty ka tungod kay dako ra kay mong sala ang Ginoo. Si Lord walay pakialam sa kadako sa imong sala. Dako kay imong sala, no? Walay pakialam. Mingari siya para sa mga daotan. Sama nimo. Ayaw padala sa guiltiness kung dili paminawa ang conviction sa Holy Spirit nga gisugo ka nga duola ang Ginoo, paginulsol paduol sa Ginoo. Kay naay paglaom, naay kapahulayan, naay kapasayloan, naay kabag-uhan, of course naay kaluwasan. Amen. Matthew 11:28, dool kamong tanan, kamong gikapuyan og nabugatan, di ba? Connected kay papahulayon ko kamo. Naay kapahulayan, meaning naay kapasayloan bisag unsa ka dako sa imong sala. Pasayloon ka sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik mga igsoon, bisag unsa ka dako sa imong sala, bisan para nimo first time ka nakahimo ng sala, pirti jud ang dako pero igsoon bisag unsa pa na kadako, di nakatupong sa kadako sa gugma sa Ginoo. He is the God of love. The very nature of God is love. Amen? Muna nga, mawaw man ka. Kanang dako ni mga sala, di nakatupong sa kadako sa gugma sa Ginoo.
Ingon siya siyang pulong kung muduol ta, maghusay ta, dali mo, duol, dali, ay, are, ha, nangabit ka, dali. Nangilad ka, okay, dali, duol. Kay naay kapasayloan, naay paglaom, naay kapahulayan, naay kagawasan, gikan sa gapos ni Satanas, sa ngalan ni Jesus. Amen? So, mao niya tuminsay karong kapuno, naay paglaom. That's why I encourage you to share this live, kay naay paglaom. Kung namoy mga relatives, mga barkada, mga higala, mga membros, pamilya, nga grabe ka lulong sa makadaot, nga bisyo, grabe ka daotan, naay paglaom. Dalha sila sa Ginoo. Pastor, ako naman ay silang gingnan. Pastor, di pa to, gahay ko. At least, imo na silang gidala. Siguro di pa right time. Adto sila birahis pag-ampo. Luhod, ampo, hilaki ang Ginoo para nila. Kaya nga naman, ako ning balikon igsoon. Ingon si David igsoon ang kinsa katong mupugas ug luha muani og kalipay. No? Luha pala na sa pagantos nimo karon pero luha sa kalipay na pohon. Amen, ayo give up. Timan igsoon bisag unsa kadautan sa tao pareha ni Pablo. Remember mo Pablo? Ako ni balikon daghan kay mga pastor nga makadungog sa akong testimony nga mura daw kog si Pablo. Kay si Pablo manlulutos ako pa ako manglutoson og unay ang ako mga ginikanan. Makakita ko na nila mag-overnight prayer meeting. Mamalikas ko mga yawa mo diha mga kuan mo. Mga demonyo, anaw na ko sila. No? I am the number one persecutor of my family, of my father and my mother nga mga pastor. Ako silang yaga-yagaan, balikaso na ko. Usahay magkalisod, batuon pa na ako na sila basta magtapok diha og Pangginoo. Pero igsuon giluwas ko sa Ginoo, gibag-o ko sa Ginoo. Si Pablo salbahis. Si Pablo manluluto sig panghulga sa mga magtotoo, nagsunod ni Kristo. Pero gitagag higayon gibag-o sa Ginoo. Bisag unsa kadautan, kasalbahis, ka kriminal sa tao. Basta muduol na sa Ginoo. Walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Mainit na presensya ng Diyos. Muduol ta sa Ginoo nay kapasayloan. Nay paglaom. Naay paglaom, nay pag-asa, nay kahigayunan, nay kabag-uhan. Amen. Ako mismo diha ko gikan nganong mao nang ganahan ko mo share og mga ngani kay kasinatian na nako. Amen. Nay paglaom. So again, kung kamo karon kung gitagaan mo paglaom sa Ginoo gibag-o na mo. Di nagtanaw mo sa inyong mga kaliwat ba nga murag way paglaom mo tanaw ninyo nga dautan kay sila no. Nay paglaom mo. Dalhan na sila sa Ginoo. Iampo igsoon. Kay ingon ang balaang kasulatan. Bisag unsa ang tao kadautan, bisag ang ilang sala grabe dagtum pula. Grabe na jud na kadautan. Kaya na niya papution sama sa balhibo sa karnero. In other words, mga ito nang gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo. Nga diya sa Ginoo igsoon, ang mga imposible, posible. Diya sa Ginoo na pag-asa, paglaom. Diya sa Ginoo na kapasayloan. Amen. Diya sa Ginoo igsoon na kapahulayan. Diya sa Ginoo na kabag-uhan. Diya sa Ginoo mabadbad tanang gapos sa kaaway. Na kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo. Amen. Ingana kagamahanan itong Ginoo. Amen, no? Nganong, mao na nga, kung if ever na nagtanaw ko rin mo guilty, ganun, ayaw, badahan ng guilty. Tao naman dama ka sa ata, so hindi man na natutuyoon. Kung ibutang talaga, gituyo na nimo, ako man kung gituyo nimo, nya buhi pa man ka. Buhi pa ka, na ipaglaom. Amen? Na ipaglaom, duula lang si Lord. Di paabot ra ka. Just like what happened to the prodigal son. Minguli ang anak, niyang anak, ningon nga, muli ko dito sa kong namakan. Kung niya dili na ko magpatawag og anak, kung dili katabang na lang, mo tabang-tabang ko dito ba? Paparigsuon, pagkakita sa amahan nga, uy, akong anak! Dali na! Gigakos na ingana. No? Ingana atong Ginoo nga labing gamahanan itong amahang langit no, nagsuon. No? Muduol ta niya. Wala siya nagtanaw kinsa ta. Wala siya nagtanaw sa itong pagkatao, itong pagkadaotan. Ang gitanaw lang din sa Ginoo kanang ning duol ta niya. Ning muduol ta niya, tabangan ta niya, bag-uhon ta niya, pasayloon ta niya igsoon. Amen. Ingana ka maluluyon ang atong Ginoo. Ingana ka mahigugmaon ang atong Ginoo. Amen. Ang iyang gugma kanato igsoon is unconditional. Dili mausab kay na salbahis ta. Di pareha sa tao nga sa diyang makakita siya nga nausab ang atong binuhatan, mausab sa sila. Si Lord never. Bisag unsa ka kadautan, sa muduol kaniya, dawaton kaniya. Amen. Imagine lang ko, imagine.
Ako igsoon igo jud ko ng kanta igsoon nga bisan wala kita makita pa nakita ko ang gugma mo. Bisan ako makasasala imo akong gipakabuhay sala kay ako. Kinsa ko gara makasala daw tan kayo. Igo jud kay ko ana. Apan sa diyang ning duol ko sa Ginoo, wa ko mag-expect nga gidawat ko niya. Gipasaylo unya gibag-o. Sure ka pastor nga tinuod na imong gisulti nga Ginoo na imong giduulan. Yes, tinuod kay ang resulta ebidensya kabaguhan sa akong kinabuhi. Pila ka mga tao igsoon di na ko kaihap nga na-bless akong kinabuhi maya sa Ginoo tungod sa gibuhat sa Ginoo. Ako mo igsoon sa time na ko ilado jud kay kong madlungon. Actually igsoon kani nga akong asawa, I love na pagkadilot. Ayong asawa igsoon. Sa diyang ang si Papang, Jinsan man akong asawa sila diri sa diha pa to sa mamang buhi pa to atong time. Diri sila sa Bohol. Kay katong gusto sila mo sa Bohol ba kay nang manam ko pangasawa to. Unya diri sila sa Bohol kay siguro mo tanaw sila sa Bohol unya. Si Papang igsuon. Maro ba? Ning suroy na siya sa mga silingan. Kung kinsa jud ko, unsa jud ko nga pagkatao. Kaya siguro, akong anak, akong isurrender, aning tawana, unsa man eh. Ano? Ako kailan eh. So, yung isuroy mga silingan na mo dito sa Clarin, sa Bohol. Kasagaran yung nadungog ka na si James. Salbahes na, bugoy. Adik-adik na diri banggiitan. Di na basta-basta nga adik-adik, pero karon buutan na na. Nga na bitaw. So, lahi ba? So, dagang na bless, igsoon. Ako katuo, igsoon, nga naman. Ako pasayloon. Ako kaluyan. Ako higugmaon sa Ginoo nga. Salbahes kay ko. Pero igsoon, nasulat na manggod, nga niingon si Lord, ngari ka mo, kay maghusay kita. Bisag unsa kadako sa inyong sala, bisag dagtumpula pa kini. Maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Naisulat na, nga ngatong Ginoo maluluyon. Naisulat na nga atong Diyos gugma. Naisulat na nga basta mo duol tas Ginoo. Dawaton ta niya. Bisa ng mga tao dili na mo dawat na to kay ning surrender na pero si Lord dili na mo surrender. Giduphan ta sa Ginoo ibabaw sa krus. Dawaton ta niya. Basta mo duol ta niya, iya tang pasayloon, iyang bag-ohon atong kinabuhi. Unya gamiton ta para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. So mo ni mensahe sa Ginoo kanato ning taknas kahapon no nigso. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your message. Salamat sa imong kamaayo Ginoo. Salamat nga imong gipahinumduman nga ikaw Dios sa gugma. Nga walay sala nga dako kaayo Ginoo nga dili nimo pasayloon. Nga bisag unsa mi kadautan kasalbahis ka kriminal Ginoo, wa nay ni dawat namo kay wa nay nakaagwanta sa among kadautan apan Lord ikaw available kanunay. Mudawat ka kanamo Ginoo. Naay paglaom kanunay kanimo. Salamat Lord sa imong gugma. Salamat Lord sa imong kaluoy nga ginabag-o matag adlaw. Salamat Ginoo nga imong gugma is unconditional Ginoo. Wala ka magtan-aw sa among kadautan, among binuhatan, sa among mga weaknesses. But ang imong gitan-aw nga kami nga dili mo undang nga muduol nimo. Kay always available ang imong grasya, ang imong kaluoy, imong gugma kanamo Ginoo. Salamat Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Right now, I pray if there's anyone who are watching this time nga nakahimo siya makauulaw kay nga sala. Sala nga dako jud kaayo Ginoo. Naglisod siya dool nimo kay guilty siya. Kay nakahibalo na siya sa kamaturan Lord tagaig courage kadasi Ginoo. Nga diha kanimo nay paglaom. Diha kanimo walay dako nga sala di nga dili pasayloon. Diha kanimo Ginoo naay kabag-uhan kapasayloan Ginoo. Hallelujah. I-convect siya, Lord God, nga muduol, hindi siya madala sa, because sometimes kung madala mi sa amo ang kagilty, nga murag maulaw mi hangtod, maulaw, malayo na hinon minimo, Ginoo. But let it be, Lord, I pray, nga muduol gid minimo, Ginoo. Bisan unsa kadako sa among sala, Ginoo. Dili mi maulaw muduol nimo kay naa ka nagpaabot sa namo, Ginoo. Salamat, Lord, sa paglaom. And right now, Lord God, again and again, I continue to pray to all of the followers, to all of the viewers, listeners, subscribers, bisan pa man ang mag-replay ni Ginoo. Lord, sa tanang nagtanaw karon wa ko kakita kanila karon wa ko kaila, wala ko kabalo sa ilang mga private lives, wala ko kabalo sa ilang problema, sa ilang gihambin, ilang mga kabalaka, or unsa man ilang gipas-an nga bugat, apan ikaw dayag ang tanan nimo. Father God, I pray i-bless sila. Tagbuhay lang panginahanglan, tagaig solusyon ang ilang mga problema. Proteksyon ni sila, tagaig maing panglawas.
Ako nagaampo kung naay mga nagtanaw nga naay balatian physically and emotionally, I declare healing in the name of Jesus. Pinagi sa imong labod Ginoo nangaayo ming tanan. Kung naay nagtanaw karon nga bugat jud kay ang kasing-kasing Ginoo, tagay comfort Ginoo, tagay dugang pailog Ginoo, tagay paglaom Ginoo, imutang sa iyang kasing-kasing ang paglaom, ang kalinaw Ginoo. Kung naay nagtanaw karon Ginoo nga nag-struggle financially, I declare financial breakthrough in Jesus name. Kung naay nagtanaw karon Ginoo nga nangitag trabaho Ginoo, item, I declare open doors, opportunity for a job in Jesus mighty name. Kung naay nagtanaw Ginoo nga nanginahanglan Ginoo tinud-an na yung kabag-uhan Ginoo, kay gapos pa siya karon Ginoo sa mga line addiction nga wa ka malipay, I declare deliverance. I declare that the anointing of the Holy Spirit will break the yoke unsa may mga bandage, kadina, mga talikala, mga bugto sa pangalan ni Jesus. Kung nay nagtan-aw karon nga nag-ampog kaluwasan sa iyang tibuok panimalay, I declare salvation right now to their whole family in Jesus mighty name. Kung nay nagtan-aw karon Ginoo nga gusto mo uswag sa iyang negosyo, I declare prosperity. I declare lugid nga muuswag mo lambok himua lang matinud-ano nimo in Jesus name. Kung nay nagtan-aw karon Ginoo nga naay trabaho, I declare favor sa iyang trabaho, I declare promotion in Jesus mighty name. Thank you Lord. This time Lord God among dawato ng milagro. Dawato na mo ang promotion, kadaugan, panalangin gikan kanimo. Uban sa dakong pagtuo, himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kini among pagampo amahan mo kini gipangayo gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may mong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah, praise the Lord. That's all for this afternoon. Himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhay nga Dios mga igsoon. Thank you for being with me. And anyway, sa wala pa maka-subscribe sa atuang YouTube channel, please subscribe ng link sa caption ni nga live. Kaya kung i-download, ako rin i-upload dito kay mawala ni siya Igsoon in 30 days. Sayang ang mensahe. Thank you kayo mga followers, subscribers, star senders, tanan-tanan listeners. Thank you kayo. I pray and I declare that today is gonna be, again and again, as always, it's gonna be a victorious day, a fruitful day, and dili ni matapos yung adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. So, that's all for this afternoon. See you next time. Basta makabakanti ko, dalikyat naman guni. Ampo, amping, abante na. Madagma, bangon pa dayon, samtang buhi pa. Amen, ay paglaom. Ayaw, padaan ng kaulaw, Igsoon. Ay paglaom sa Ginoo. Again, God bless everyone. See you next time. To God be all the glory.